group pa ba yung sakinan. Wah, na eh. Wag bayo sa kanan. Di ko na ninyo. Asa? Oh, sige, amo na. Kamu na bahala na. Sige. Amo daw. Alam mo, may mo gagamating gabay lagi. May ga. Kwarta. Nya. Nya bay. Nya magbahin na to na. Sawin na to nan bay. Ha? Sige, Grabe mga sige, 500 na tabahin mo. Bahil lang na mo. Imo na. Sige. Sunod na po na itong ano, Okay. kanang kuha na to. Sunod na itong biktima. Basa, kuan bay. Sige. nga nadiskubrihan at ito ay nakatulong sa amin. Wow! Pluto,